Hello guys, good morning. So mga una punta na ako'y sinugbang isda guys. Pero di ba na ako ni Morot guys ha, kadagal kaayo. Then napod ko'y pusit ni siya guys, akong giadobo. Then with sausawan. Then napod ko'y rice with the cuts. So mga unta guys. Mga unta og sinogbang isda. Look, no cost.